Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Minda, Minyo ug may mga anak. Pero may kaugalingon ng mga pamilya. Maong ako na lang usa ang nag-abang sa akong gipuy-an. Tagua lang ang akong address sa Lower Mohon, Talisay City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong giabangan nga pay nga akong ginegosyo. Aron ninyong hisabtan, sugdo na ako sa dihang nagsabot pa mi sa tag-iya sa bay. Ingon niini ang mga panghita ko. Wow! Nindot man din ni nga bay? Pila ka nito'y abang sa monthly ani? 15K. Ay, pero ang problema, ako rang usa. Wa man ko'y mga anak nga kauban, kay naa naman sila tagsa-tagsa ka mga pamilya. Daghan man ni kwarto. Pwede raman sad nimo paabangan kada kwarto. Ikaw ra gyud bahala. Ay, mao ba, ma'am? O sige, ma'am. So, okay na tani ha. Magpinirmahay na ta og kontrata ha. O sige. So, mao na to. 3,000 ang buwan sa kwarto o niya 100 ang tubig per head. O, sir. Sige. Mukuha mi og duha ka kwarto dinhi. Kami sa akong anak. Sige, salamat, sir. Basta kay monitoran lang yun ang ilang abang ma. O, dong. O niya, unsa o man ang bayad sa kuryente ana? Aw, naramay kaugaling mga submitter kay ipaabangan man day kuno ni tag-iya ang mga kwarto sa una. Unya ang tubig kay tag 100 per head sa akong pangayo. Naglista sad ko sa mga nangabang dinhi. Umayo nun ma, kung mauna. Kunya, kanus aman man ko sa kabuhan ng una nag-abang diha. Ma'am, pangyo asak ko be. Atak-tak man gyud ko sa kong trabaho Yawan ako'y kita. Ang nabili na kong kwarta, ma'am, kay ako nang ipalit og kining pagkaon namo. Mao ba? O, ma'am. Bisag karon lang gud, ma'am. Ay, sige, ilista ko lang na ha. Basta kung makakwarta na ka, bayari lang ko dayon. Oo, ma'am. Salamat kay ma'am. Ma, naunsa naman ang pila namang kabuan nga way naghatag sa bayad sa abang nagpuyo diha. Mao lagi na, ay, sige ra maghangyo. Di na pwede ma, oy. Paringla na. Ug pugsa nga mobayad gyud. Kay kung dili gyud na mobayad, mapugos sa nagpapahawa nila. Dili mi ninyo mapugos, Ha? Ngano? Doon na dito kontrata? Oh. Huwag ka magkatingog tungod kay nahibaw ka nga wa tay gipirmahan. Maong paabot mo kanus sa ami mamahawa din Mao nay dako kay na kong sayo nga nagpaabang ko sa mga kwarto pero wa ko'y kibuhat ka kontrata aron unta papirmahan nila. Mahadlok sad kong mamugos kay ako rang usa ug wa ko'y dag-anan ilabi na nga mga lalaki ang nag-abang sa mga kwarto. Mao ning misuway kog hangyo sa akong usa ka anak nga paarion sa akong gipuy-an. Unya, Nagpalaban pagiday kasi mong anak. sir, tuman lang unta ta sa atong sabot, sir ba, para wa nay samok, sir. Sir, nakiksabot og tarong nga akong inahan. Ug yatagan pa gyud mo og lugway nga pila ka buwan. Basta kay dili mo makapapahawa namo din Saon man nato ani dong, Tung kaabon ta lang ilang mga kwarto ma, basta manglakaw lang sila. Yun ang gilabtan ninyo ang among mga butang? Kay mga bagga kay bugnaw. Kamu na kay mo na atraso na mo. Kamu ba isog? Ikihat mo trespassing. Full time para good. Nganong kami na may mo ikiha, ha? Ikaw mo yung bayad-bayad? O saan naman ako ibayad sa tagianing bay kung kamo nga nag-abang sa kwarto, dili mo bayad? Sa ato pa? Dili ninyong bay? Ug nahibaw ba ang tag-iyan nining baya nga inyo nang ginegosyo? Mao ba? Nagpaabang na di ay ka? Oo, ma'am. Sige.
Ako'y mo papahawa, anak. Pero sabot ang daan, ha? Na ako'y porsyento sa mga abang per month. Unsa? Unya ang akong abang nimo? Mao gihapon. Kay ginegosyo man na nimo. Pero, ma'am, Kay kung dili ka mo sugot, ako mao'y mukihan nimo. Wa sa atong kontrata nga gihatagan ka og pagtugot nga negosyohon nimo ang mga kwarto dinhi. pero nagsabot naman tangdaan, ma'am, nga pwede na ko magpaabang og lain, di ba? Oo. Pero nausab ang akong huna-huna. Alkansi man kaayo ko. Tuman ang tasasabot, ha? Para dili ako'y mo kontra nimo kay kun buot huna-hunaon, wa kay ikasukol kun ikihati ka. Unsa? May pagpahawa na lang kaniya, ma. Asa masag kumubalhin in taon dong, uy. Dako kay gasto kumubalhin na sa. Ayo! Minda! Anong ni Maayo! aman itong iyas bay? Pahawa na dinhi. Ha? Ma'am, tilintaw ningon anak kadali mangitag kabalhinan, uy. Wa ko'y labot. Sige na, pahawa na. Okay, hatagan ti kag usa ka semana, ha? Kinahanglan nga hawa na ni dinhi. Unsa? Usa ka semana? Naghatag ni Hinon og dakong kasamok ning akong pagpaabang sa mga kwarto sa bay nga akong giabangan. Ilabi na nga way klaro kasabot ang tag-iya sa bay, ingon man ang akong gipaabang. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, sa pagsabot pa lang namo sa tag-iya sa bay nga akong giabangan, siya mismo mao'y miingon nga pwede na akong paabangan ang mga kwarto. O miingon pa siya nga ako ray bahala. Pero karon, iya kong giingnan nga mangayo siyag share sa akong kita sa pagpaabang. Pero maura gihapon ang akong bayad sa pag-abang siyang bay. Angay ba gyud ay kong mohatag niya og share ana nga nakabayad naman ko sa abang sa bay? Ikaduhang pangutana, dili mo pahawa ang nag-abang sa duha ka kwarto ug wa na sad ni siya bayad-bayad. Maong napugos ang akong anak og lungkab sa kwarto ug paggawa sa mga butang. O gihadlok mi nga ikiham og trespassing. Pwede ba gud di ay na nga nag-abang raman sila? Ikatulong pangutana, klaro ang sabot namo sa takiya nga miuyon siya nga mag-abang ko sa mga kwarto. Pero, wa na niya ibutang sa kontrata. Karon, kung dili ko na kumuhatag og share, iya kong ikiha. Kay wa ko na sa kontrata nga nihatag siya sa pagtugot. Nabagyo day kaso sa mga ingon ana? Ikaw pat katapusan. Nakadungog ko nga naay gitawag nga grace period kung magpapahawa ka sa nag-abang. Og 3 months ang akong nahibaw-an nga ihatag nga tagal ana. Tinuod ba na? Pwede ba na akong irason sa tag-iya para mahatagan ko niya taas-taas pa nga panahon para makapangita ko kabalhinan? Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Minda. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, emotional nga mga pangutanag, mga problema, mga nabuagan, napasakitan, gibiyaan, nasawi, na-hurt. Sagdi lang, ana man na ang gugmaris, gumani usahay, move on lang gud ta. No na pa may daghan din ha, may magmahutdan ang isdag, ang tubig ug isda na ayaw lang gyud kawa og kanang hope, no? Sagdi lang, ana ra gyud na, may pag-ipadana ninyo inyong suwat be, atong pagahisgutan, tubagon nato, malingaw pa ta, no? Ato na lang ikatawa atong mga problema, no? So, pwede ninyo ipadana inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain gyud na ha, klase-klase syaro pa mo. Wa gyud mo'y rason nga nun di na ninyo mapadang inyong suwat. Ay mo kauwaw, ay mo kaikog, di mo mahadlok. Hibaw ka, na-appreciate yun na nako kaning ato ang programa tungod kay genuine kaayo ang mga suwat ug suliran nga gipada. Di gyud tiaw guys, daghan kaming madawat nga suwat unya. Kanang real life gyud ba and makalipay baya nga maka-realize ka nga kitang tanan naagyo problema. Dili ta exempted sa
problema ba? Naagyod, no? So dili ra gyud ta maguol, no? Ug pag-ayo, of course, no, makaguol bigay na problema, pero remember lang yun, have a glimmer of hope, no? Dasig lang, salig lang, no? Nga, just as any dark night, muabot ra gyud ang buntag. Dadating din ang umaga, basta tayo'y magkasama. Unsa ba? Muna, padayo din yung mga suwat, kuyog ta permi. Pila ka tuig na ta nagkuyog aning ato ang programa, no? Maskig asa man mo, naamang gani uban nga, maskig nanas laing nasod, adto sa YouTube, ani sa ato ang DYHP, nga RMN Cebu nga Facebook account, maminaw, no? So, kay, dili gyud, lahi gyud ka nang naanda na nato ni, ato ang programa, ha? So, si Minda, mo'y ato ang letter sender, gikan sa Lower Mohon, Talisay. No, Mayor Samsam Gulyas, Congresswoman Rhea Gulyas, kumusta mo tanan din ha? And, ato ang letter sender, ning ingon nga, ang iyahang problema, naman ni siya'y balay abangan, nga gipanegosyo di ay, diba? So, iyahang dakong sayop, kay nagpaabang pero wa lagi siya'y kontrata. Sus, wating ini na absent ngayon is maminda pagstorya na to anang isuwat gud sa papel, di lagi pwede. So anyway, mao ni iyahang problema. Una pangutana, sa pagsabot pa lang kono nila sa tag-iya sa balay nga iyahang giabangan, siya mismo maoy niingon nga pwede niyang paabangan pod ang mga kwarto. Lesor, unya sable iyang ipasablis. Unya, niingon pod kuno siya nga siya ray bahala. Pero karon kuno, gingna na siya nga mangayog share sa iyang kita sa pagpaabang, pero maura gihapon ang iyang bayad sa abang sa balay. Angay bagyo di ay kunong muhatag siya og share na nakabayad man siya sa abang sa balay. Tumi dapat dili. Kay ang inyong kontrata inyo. Sa pagpatugo imong kontrata, pagpasablis inmo pod sa mga sablis nimo. So, murag siguro kay nakakita siya nga og kanang avenue nga makakwarta, kanang ganing usual batasan sa tao, kanang gay mag-greedy sa last part, no, mahakog sa last part, murag mauni si ma'am. Mauni ang kaning tag-iya sa balay, no, pero di gid unta makiangayon. Kay mo naman inyong sabot nga ginan man kay bahala, so dapat unta wa. Ikaduhang pangutana, dili mo pahawa ang nag-abang sa duha ka kwarto ug wala sad ni bayad-bayad. Maong napugos ang iyahang anak og lungkab sa kwarto pagpagawas sa butang o gihadlok mi nga ikiha sila kunog trespassing. Pwede ba gud na nga nag-abang raman sila, dili gyud pod pwede kay naaman na katungod man na nimo pod nga mo lungkab kay para mapaabangan na pod nimo glain. In the contract of lease, basta maabot na anak, dugay na kayong panahon, nga pwede gina nimo ma-open, pero I suggest kung ipa-open na nimo, dapat na itanod, na i-witness, unya ma-inventaryo ninyo, og tarong, og sakto. Pero na proseso na guys ha, kung saan ninyo pagbaligya ng mga butang ha, dili na anak kasayon-sayon lang pod ha, nga mo imong gamiton para bayad sa utang unless naa nakabutang sa inyong kontrata. Munang ningon jud ko nga dapat gyud at all times, labi na ni mga abang-abang, dapat naagid nay dokumento, di pwede wala. Ikatulong pangutana, klaro ang sabot namo sa tag-iya nga niuyon siya nga magpaabang ko sa kwarto pero wa niya giibutang sa kontrata. Karon kung dili kuno ko muhatag og share, iya kung ikiha kay wala kuno sa kontrata. Iyang pagtugot na abadi ay kaso sa mga ingon ana. Ikiha siguro for sum of money or collection kay murag makalusot siya, pero akong suggestion ani ba, paghusay na lang mo be kay kanang nya i-put into writing ang inyuhang kasabutan. Kay gamay kay siyang butang para lang maghinulgaay mo nga may mag-agi bangka nagkita ka, so maybe kanang okay kanang pwede bag paubsan nimo ako ang abang unya ang share ani hatagan ti ka no sa mga ana or unsay inyuhang sabot unya iput into writing na nga ikaw sad mga bangta no minda na absent lagi jud ka ningon dug ko nga dapat naagud tay kontrata kay sabton gud nato kay di gud ta maka sure manggod usay may lang sugod unya mag-read last part basta nanay kwartang makita magkirap-kirap namang mata magdalar-dalar na magpanan-aw so lisod gyud basta way dokumento no.
Kay usahay, if it's not in writing, it did not happen. Diba? Remember, if it's not in Instagram, if it's not in Facebook, it did not happen. Ana ra po ng legal class. O wa na pirmahan, wa gisuwat, posibleng malimod, it did not happen. Ikaupat, o katapusang pangutanan, nakadungog kuno siya na ay gitawag nga grace period kung magpapahawa sa nag-abang. That is correct. Og 3 months ang akong nahibawan nga hatag nga tagal ana. Tinuod ba? Pwede ba na kung irason sa tag-iya para mahatagan ko niya og taas-taas nga panahon para makapapangita og kabalhinan. That is correct. Dili pud kaniya basta-basta. Kay sabi may kontrata no. So, dili pod kang kanang grace period depende na no sa inyong kasabutan yud pod. Actually about a month will be ideal or fair or safe for the both parties, not 3 months. Pero kung mahangyo ni mo muna kung hangyuan na lagtarong para makabalhin ka, no, ako di gud madanga magsinuwatay na lang mo, magpinirmahay na lang mo, then hahawa na lang. Hangyuan na lang siya nga gaikog saktong panahon ug oras para makabalhin ko. Okay? But again, going back, gentle reminder gid natong tanan guys nga please lang, next time, put into writing everything. Because if it is not in writing, posibleng it did not happen. Mga sukintig paminaw, hinaot unta ka namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Joe. Ka? Ika gusto magsuri sa amigo? Ha? Siya ba nagunaw na, Bisa na! Ha? Magsuri ka, dali! Sorry. Wala ba? Papunto man kag-ingnon nga mabunog hinong kag mayo? Badyo. Daga na mo estudyante nga nananaw na to. Kana, mamahang wala tadi diyan. Wala. Ginoo ko in tao ni mo, Joe, oy. Kanusa pa man ka mag-usab? Ako lang gilabanan ng akong amigo, ma. O yaw sa nahitabo karon. Ako na hinoon nagipatawag sa iyong maestro. Ay, gato, oy. Ay sayo na kayo kang musulti, ana. Nagtuo kang ganahan sa kong muadto, ha? Nagpagkaungaw ka lang yun na ako, da. Gipatawag na sa rimong mama sa tong teacher. Nakasa na pod ka? Oy. Hey, ambot lang ni mo, Joe. Karin, sugtan lang gugod. Tanaw ni mo. Kisabay ka na mo sugot ko na iyon anak na lang yung kapermi. Sige kang pangita gubot. Mag-usab na lagi ko. Basta sugton lang ko nimo. Sure ka? Lagi. Promise na ko nimo. Ha? Uyob na mo ka rin? Oo. Unya, tinuod mo ka nga mag-usab na ka. Oo, eh. Maglikay na gubot. Pero alam mo kabalaka. Naaragapon ko pero para nimo. Dudas na mo paminawan ba eh. Iyo, parang kag nabayot. Gom, ka. Babe, hapinat na mo graduate. Asahan ka mo school ag college. Murag, adtor ako sa syudad, babe. Ikaw? Tinira ko sa probinsya, babe, eh. Mahal ka tuition dito sa syudad. Unya, ato naman sa kumustay sa syudad. Okay, rani mo. Okay ra. Bisag asa pa ka, atuon ta ka. Ay, congrats! Congrats, guys! Congrats, guys! Congrats, babe! Congrats, babes. Abi ni Bodong. Nalipay kay kus imong gipakitang kausaban. Sukad nga nagkauya budi ka rin.
Mamaya kong gisaan niya, ma. Basta yan ang kusugton. Mag-usab na gyud ko. Ay, maayo untag magpadayo na dong. Babe, ato na ko sa syudad ugma. Mapas na ko ni ate dito. Mao ba? Sige, amping dito, babe, ha? Ikaw rang usa ang mo biyahe dito? Dili, uy. Naa akong best friend. Kisa si Faye? Dili, si Henry. O ang lalaki nimo nga best friend? Kumusta naman ka diya, babe? Okay na kayo, babe. Nalipay ko kay classmate din ako si Henry. Sa ato pa, magsige na mag-uban-uban na ng imong best friend? Babe, di ba na naman ka nga dili ka magsige pangiki ni Henry? Wala gikiangay sa lusan. Lalaki mo gyapon na siya. Wa pa man mo magkailan na good. Basta ako makailan na kaniya, sure ko nga ganahan kaniya, og dili na ka mangiki. Oh, sige, good. Oh, today. Kanus amang kumo ana sa imong gipuyan? Maayo kay ganhigin mo si Karen dong. O, te. Di mo sagod pwede nga siya mo ipagtuon ako dito sa probinsya. Mao gyud. In fairness ha, nakoyon ko ning imong uyab ka rin. Salamat, te. Pasensya na ka ha. Dugay na lang hinuon kang nauli sa inyo. Saon nga di man mo sugod si ate ko nga hindi lang ka matuog sa bahay. Okay ra, babe. Nakasabot ra yun ko. Bahala gud sa kahago. Okay ra, basta makakita lang ko nimo. Salamat, babe. Ginoo ko! Dong! Ano sa mo? Babe, bye na, babe. Ato sa mga mama. Kung sino ito buma? Unsaon, kalit pa lang ning katumbas papa ni mo. Sa? Dali, ato sa dado sa ospital. Unsa? Na-stroke imong papa? Oo. Wag ko kibaw kung nasa kong mangitag kwarta ni. Dako kibira ng sa ospital. Kuan. Mosuway kong pangayo og tabang ni ate ha. Basin og matabangan ka. Te, niagi ko kay gusto na akong personal kong magpasalamat ni mo, te. Salamat kay sa mong pagtabang sa berononon sa kong papa sa ospital. Way problema dong uy. Importante ka sa akong manghod. Maong dili sa ko pwede nga maghinanaw lang. Basta kung unsa may mong kinahanglan, sultihin lang ko ninyo, ha? Thank you, te. Babe, kano sa ka man ni sabay? Babe, murag di pagid ko makana. Ako manggoy nagatima ni Papa God. Unya, imong pag-eskwela? Mao lagi na. Murag maundang gyud ko ani. Sus, kuha ko gud ayo. Babe. Pilakadlaw na nga. Way paramdam sa karin ako. Nalain kasi na ako. Wa man siya magunaw na sa kong sitwasyon. May man siya kay hayahay ra kayo sa kinabuhi. Pirmi pa niyang kauban ang iyang best friend na si Henry. Ganong bugat magkay na kong buot atong tawana. Nagatuog rin tayo sa Papa. Oh. Bay? Bay, tanawag kinsay ko nasakpan. Ha? Kinsa man? Unsa ba? Ayaw ko na nang iatubang na ako. Karen? Ngano na, bay? Nakita na ko nga sweet kay sila. Sa iyang kauban nga, iyang boy best friend, kunumay. Usa? Ang binabi, ako'y makiksulti ni Joe. Karen, unsa man eh? Nagbinuang ka na ako? Joe, sorry. Pero nabuhat lang din ako kay wa na kay time na ako. O gusto pa, sa atong relasyon, ikaw man ang lalaki pero murag daghan kay kag problema sa kinabuhi. Dili ko ma-enjoy nga kauban ka. Gimahal bagyo ko nimo, Karen.
Tungod sa kawadon, gibiyaan ko ni Karen. Ug mao to'y nagsilbi nga hagit sa kong kinabuhi. Naningkamot ko og maayo para sa akong mga ginikanan ug sa akong kaugalingon. Karon, wa pa nako maabot ang akong gusto nga maabot. Pero padayon ko sa pagpaningkamot sa kinabuhi. Dinhin lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power, Armin. Mo ka magahigalang kaagi ni Joe nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga dekalahan. One last cry. But I've won